The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Alauna bandidos! Oy! Tipay! Wala. Mayong hapon, kanatong tanay. O sa kamainiton nga hapon. Init nga hapon pero nagkapi ko mga igala. Kay buragwa pa ko nahuman og tulog. Sa gunsong ko kabilar sa Biyernes, Sabado. Tapos pagka Domingo, mga series of meetings like that. At gaya series of meetings. Siyempre, nag-family day yun. Tagaan yun nagkuhan higayon ang kuhan. Ang mga baby boys. Naman ko yung mga baby boy. Kailangan, basin niya mabulagan ta sa itong mga baby boy. Salamat sa tanan mga niadto sa grand opening sa The Warehouse. Naba mo dito. O sa tanan mga members sa United Architects of the Philippines. Thank you for inviting me sa inyong fellowship night. Sugdan na natong seremonyas mga igala. Kabro na mo sa atong cellphone number 0995-335-2093. Text muna bago tawag. Kung na may gusto paminawan sa mga tita B na ko nga mga program nasa Spotify. I-search lang ang Bitok-Bitok University. Na dito ang kuhan. Sound trip lang. O for example, mo biyahe mo, matumog mga Manila, layo na mo, mawala ang signal sa MOR. Spotify na lang mo paminaw. Amo mga recorded dito nga program. Gugmang Giyahang, Balitang Takan, Tita B. Pampagod vibes lang, good. Salamat din sa mga suki na konting paminaw, ha. Labi na ganang gikan pag yung taon na minaw sa buntag, hantod maudto, hantod mahapon. Salamat sa inyong tanan. Lips to lips, tagid mo. Sumura to. 0995-335-2093. So, nalang na mga nag-text na, hala sige. Tawag na. Tita B na ako uyab, kalit lang siya nagbago. Ha? Kano sa nagsugo katong ni Tilab kasi ang atubangan? Kana lagi mga kalit nagbago. O paghuman sa tanan. Mayo pagpaminaw diya sa may Suzuki. Labi na diya silang mga kanang mga gahimas-himas diya ron. Naghimas-himas silang kaugalingon? Aw, naghimas-himas mga unit. Ano man na basta i-release na. Na diya silang mga shop karon diya. Hello, senta nan diya ha. May bagong mugawas ra baron. Ato nang tanaw kung nindot ba. 0995-335-2093.
Sige na, sa mga nag-text. Sige, tawag na. Tawag na. Habang hulat ko sa inyo, ha? Background music ako. Sabay inom sa kape. Asa. Lahat ng nangyayari. Katong gusto mo tawag, i-text ninyo yung problema before mo manawag. Nakita ngayon. Titabi yung sound pag move on sa nang ghost ni mo. Sa aking ibutang iyang pangalan sa envelope, ta ibutang dito kang Father Julius diya sa may pueblo. Nga Koana Church at para ibutang to pamisa sa Kalag, ha? Hello, deko diya kang Father Julius. Diya sa pueblo. Kano sa mata magsugba-sugba, Father? Para mabawas-bawasan sa ning kabasto sa tong baba. Ang imarinit ito sa karne ng holy water. Amigo na muna ni Franklin Saplot o ni Chupao. Duka mo sa mga tao? 0995-335-2093. Kaning mga nakatext na. Sige, tawag na mo mga palangginging. Boss, i-text sa imong problema, boss. I-text. Nako'y asawa o niya, begla. Say, begla? Begla lang siya nag-abroad. Daot. Pura magsitayarsan mo, text. Nako'y uyab, pero giuyab man sa akong ikagaw. Dito na daw siya kay dako man daw. Sa akong ikagaw, Tita B. Nawatay mabuhat. Sige, tawag. Guba-guba naman yung mong sweet sa ko, no? Oh? Saan naman yun, eh? Muna gini mga sinyalis, gyud. Sa mga nakatext lang po. Katong wala nakatext, dili pa pwede. Tita B na ko'y uyab. Nagbago na siya. Hello? Hello, Tita B. Kinsa ni? Shawi. Kinsa ni si? Shawi. Tita Shawi? Shawi. Pila edad ni mo, Duy? Asa kayo na wala mang signal. Hello, Tita B. Boss, kadabit na nawag, boss? Nasa Kugman. Nasa? Kugman. Pila edad ni mo, boss? 33 na din sabi. 33. Simple ra kay mong gi-text diri na ako'y uyab, nagbag-o na siya. Unsa man nga klase nga pagbag-o ni? So man wala. Parikoy pasensya kay parikoy murag wala gid imong signal parikoy murag kaunon kas iho. Pangita dog laing kuan. I was without hopes or dreams. Tabangi ko, unsay akong buhaton, gibulagan ko sa akong husband nga gamay lang nga rason. Sige, tawag lang ga. 185, tawag lang ga, dali. Walking on a path of fear. Palangginging, tawag lang ga, si 185. Everywhere. Lahi mo ni. Tita B na ko yung uyab, kalit lang siya nagbag-o. Hello? To guide me home. Kani si 185 nana. Hello? Ay lang ga. Hello. Anong nagungmang ka na kas ilalom sa banggira?
Uy, kasaba ba sa phone? Tarong nga imong signal, tarong nga. Oo. Hello? Tita Bay. Yan. Gusto mo burang Diyan lang, ha? Diyan lang, mga gana, ha? Burang Gusto mo ning burag? Ayan. Hello? Hello. Yan. Okay. Okay. Langga, kasi pila edad ni mo Langga? 43. 43 na. Unsa man ning husband imong pasabot kanang minyo gyud mo o live-in lang ni? Di masabtan lang ga imong di ma tarong nga naghunghong ka lang ga nagituyo nimo nang hinay imong tingog. Na, sama ni. Sa ni sako ba ning cellphone ni o sa Hello? Hello, Tita Bay. Ang imong tingog lang ga kay Ana. Hello. Langga. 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 Yeah. Tita bi ako to nanawa nga unsaon ako pag panangit sa akong ugangan minyo. Nga minyo man ko sa una. Uy. Follow up ni. Hello. Hello, Tita B. Mayong hapon. Mayong hapon ni mo diha. Oo, ako ditong nanawag Tita B last week pa man siguro to. Unsa galin tong katuman tong wala sila kabalo nga minyo kano? Oo, moto sa Tita B, wagi sa kabalo. Taon sa gito ang giingon sa imuha, sa imong buhaton. Kuan Tita B, gingon nimo nga Kamo duha. Oo, kami duha. O so unsa gibuhat ninyo? So kuan ka Tita B, mga alas 5 sa kadlawon among buntag na among istorya tong iyang mamagpapa. Kadto lang asa man kagik? Kanang alas 5 sa kanang so diya ka natulog o nangadto mo? Diya ako natulog. Okay. Oo. So ako sa ni-review so mo ni siyang caller to mga igala nga nakauyab ka pero wala kabalo iyang mga parents nga minyo day ka sa una. Ay kibali bulag na mo sa mga asawa pero dili mo legally separated. Tama ba no? Oo, tinuod Tita B. Tapos ang imong uyab kabalo man pero ang inyo lang gikadlukan kay sige na padugdong ang ginikanan kay kano sa magminyo ana kay nag-expect na sila nga magminyo mo. Oo. Tapos mo nang ni-advise ko sa imo nga wa mo gyud tay choice. Kun dili ka mo gyud duha maghawak kamay sa imong kuan ani. Sa imong uyab nga moatubang gyud nila kay bisag unsaon na to bali-bali kailangan man gyud ninyo sultian, tama? Mao gyud Tita B. So natulog mo, so alas timing gyud habog na ang panahon. Very good, mayo. Aron nga di kay sakit sa ulo. Kausa man ka nagpakaon ka daan sa gabi ana, nag-sponsor ka. Nag-sponsor ako Tita B. So nagpakaon na kadaan. Ana tirada dia. Very good yung ka. Mayo may kinaminaw ka. So nagpakaon ka, walay okasyon. Wala Tita B. Normal. Sila nga kanang mananghid na ko sa kuan ko no, kanang pag minyo na gyud. Abi nila kuan ng pamalay. Pamalay na. Pamalay na nga kuan ako ginikanan ana. So nitabo pagkabuntag Tita B, kanang gabi murag pasingit-singit ra og istorya. Ya pagka alas 5 na buntag akong patawag sa ako ang partner ang yang mamagpapa. Ya. Lingkod mis bangko. Tapos pila imong BP ano? Pila imong BP ato nga time? so naka ato ko kabalakan na akong asawa taguida ng mga sundang. Wala sa ka nag-bulletproof daan. O nag-helmet. Nakatulog pa ka ng kadlaw na. Kadyot ra kay Tita B kay ko na. Imagine ninyo mahigala ko unsay feeling ana. Pila na gay mo katuig mag-uyab? Unom katuig Tita B. Imagine ninyo sa unom nila katuig, mo ra gid nang ilang pinaka sikreto nga di pa gyud Kana bitong burag kanang burag napagigyapoy lansang sa likod bitaw nga kanang burag ipaibot na ginlapat ni. So mo nang kailangan this is the day. So gipatawag na patawag Tita B akong istorya. Akong gignan nga kanang nanginaop lang ko mahupa
Brit ko mama o papa kita na. Sir, og mama ko sa. Sa mama o papa na. Okay. Amin dayon, amin. So, anak sila nga unsa man na magminyo na mo. Nanghid na ako nga kana ginuid akong pangutana ron nga ato istoryahon. Oh my God, di na ko may imagine mong naong anak ko na pa picture ba ba? Grabe na gyud. Tanaw siya papa nga unsa gani. Sa pilihang mama. Kaya kung napay video si mong naong bro, di ko kabalo kung nang luspad na baka na nga time. Murag wala ko ni luspad itabi, namula kayo. Kaya dala kaulaw. So kisay na dito, ikaw, so abay mong uyab? Oo, kami duha, din iya pong mama o iyang papa. So wanay sagol. Okay. Very good. Yung maigsoon, paman yung maigsoon kay paman, kadlaon paman. Okay, very good. So kanina lagi ni, do or die. Before ka nagstorya na, unsa pa isabot niyo si mong uyab? Kung whatever happens, unsa may inyo? Akong gignan siya, unsay mahitabuan ning ato ang pagkumpisal sa ila, kung galing dili imong kinikanan, na ika na bahala magdesisyon. Lagi, tama. Kay ikaw, okay naman ka. Kaysa ako, kapalo magigkas ako ang lagi. Pero kung ugaling o diigid ka, kaya mo supak imong mamagpapa na upan gikabalik imong mamagpapa. Ingon niya, kung kaso, sib naman tayo mga plan B, kaso wala, kung musupak ang ginikanan, imong uyab yun siya nga. Sabi nga, uban raw kuno sa sako. Bantog na confident na kayo ka. Actually, manggod, mula ang gusto manggod nga purpose nga. Sabi nga yung mga sitwasyon, at the end of the day, ang imog yung yapong partner diha. Kaya basta kung nalang sa imong kiliran, siya mo yung pinaka number 1 imong nga weapon diha. Kung sa baraha pa, kwadro alas na nadaan, kung ang imong iniguma diha, yung dapi sa imo ha. Maugit ito. Okay, so nagstorya na. Kinina, gipatriling lang ako ang storya mga igala. So, pag abot yun titabi nga ingon yang papa nga unsa magid na. Unsa din ay problema. Anak niya na murag nakasabot siya papa. Abisun niya buros ba iba? Anak ko saya nga kini gyud noon pa dili man ni problema. Kay ako naman ning gawa sa una pa. Pero ang ako lang karon nga unsa inyong desisyon nagrespetar ko sa inyo. So, istorya. Kadugaya na mo istorya tayo, Pelby, niabot yung point nga, ako, kasal ko sa una. So, niingon ang yahang dinikanan nga, dabi, kabit rogar niya akong anak. Agay! Oh my God! Ding! So, butatong sa Apex. Sunset, tos pagto ni Wani, kabit ang akong anak. Anak ba? Nisinta iyahang papa. So, pag sinta sa iyahang papa, ako rapugikan iyang papa nga, nit mong itugan ko sa ibo, tinarong gining ako maski ninyo ko sa una, pero sa kadugayon na namo nga kuan kanang nagbulag, kaya may nag-ila sa imong anak bila na pud katuig. So, dili man siguro na kuan kanang pero matawag nato nga kabit kay kasal man ko, pero nga akong loyalty naman sa imong anak. So murag na iyang papa paloy-loy naong. Paloy-loy dala paloy-loy sabi niya murag kahilakon. Murag itoy nga way bahog ana ha. So sige na mong istorya. Pero medyo ni action og alma ang papa, medyo ni action. Ni action alma kitabi din ako ko lingi na pugog ako dali. Ang imong kuande ang inahan. Ang inahan titabi nominaw lang. Wala basig daan na duda. Wapo ka nana. Barag nana siguro. Okay. Pag umag yung istorya, ni-react dito yung pong mama. Naingon lang din po diyang mama, okay na gan, kay uso na karon. so dito, nakakuan ko titabi ka. Oy, Murag naitang ka ko na. Murag okay galing niya, kay uso naman karon. Uso ka niya. Ang pangutana rin siyang papa karon sa kuha nga. Unsa inyong plano? Ana rin siya. Lagi. So, gisultihan ako ang iyang papa sa plano. Inani, nagbalay nami. Pwede ba ang iyang anak willing na nga mo atos ako, antuan hilang. So, naingon man iyang papa nga, kamo, dagko naman mo. Kamo naman nakabalo ko sa iyong igdautan. Kung unsa ikalipay nyo doon, suportahan na lang kamo. Iyan, So, maayo kayo titabi ang lakaw. Very good. So, muna akong challenge sa uban dahil nga inana, di tangay matlok. Well, at the end of the day, kung ikaw wala kay daot,
Well, normal man. Kamo pohon. Nana ba mo yan anak? Wala pa, no? Wala pa, Tita B, wala pa. So, ibot na perminti na? Withdrawal gina perminti? May galing po mo nagiburusan ba? Wala sa Tita B, kaya na kung una-una, kung in kaso mabulabog ni, may nang wala tayo obligasyon. Lagi. Tama. Kung una-una po kay. Well, at the end of the day, kung kita manguna kita, wala mo kita gusto ka ng ang akong pasabot ka nang kita maginikanan po sa itong mga anak, di mo kita gusto nga mapahamak itong mga anak, no? Mapadulong yun sa dili maayo, no? Parera ni kamami divine. So, mo nang usay, normal gina sa mga ginikanan, nga medyo pag-ingana, nga dili ka, minyo day ka na, malimag yun na siya. But, kung ikaw po lalaki nga side, o tinarong po ng imong tumong, o wasag kay balak yun nga, binuan na sa ngalan na niya tubang na ka, ma-feel man pa sa nasa ginikanan po nga, oy, nakita mo sa nako nga tinarong po ng laki, ha? So, that's why siguro, dali ra kanila pagdawat din nga na ang sitwasyon. Maugit, Tita B. So, nagpasalamat ko sa inyo, Tita B. Thank you kayo. Congrats. Oo. So, unsa man na, ikaw ba mo plano ba kag ipaagi di usa sa kakaron sa pro-divorce ani karon? Gipasakan na naman sa Kongreso karon, murag for third reading naman siya ng divorce siguro sa Pilipinas. Oo. Kung maabot na, Tita B, automatic na ko. Dali na, no? Sa kung ma-apply, But for the meantime, kaya ang annulment, bro, mahal-mahal lagi ng annulment. Sa doon na, pa-practical nga istorya, no? Mahal-mahal sabi ang annulment, bro, makatukod sa mo ko sa kabalay, po. Makadaw na mo isa kabalay. Ha? Mga 300,000. Oh, see? Gimo, gidown mo na nagbalay, nakabayan na kag-equity. I mean, to practically speaking, no? Sa bagay namang giubang ko mga tao yun nga para sa ila mahinong danon yung kayo ang kami nyoon. Kaya siyempre mo maginay-wish sa mga babae, no? Nga mapaso sila sa altar. Di style ninyo, pag human sa misa, ipapaso lang din siya. Kumuram din na, paso ram na yung gusto niya. Pero nabatofulita na, you know, nagyudyapon ta sa pilag-edad ni mo ron. Kung ano ko, Tita B, 40. 40 na. Sa bagay, okay naman. Malipayon mga misis. Nabitaw banda. Legally, gigastuan pagkasal. Gimahalan pa. Pero, wala magyapon assurance nga malipayon ng ilang panagminyo. Maugit, Tita B. Mabulag magyapon. I mean, wala mang yun so gisurvey nga. May tanang na i-survey ba ang NEDA? Amot ko asa na under na nga survey na. NEDA ba na? Or sa ba? Nga gisurvey ba nga tanan mga nagpakasal nga 500,000 pataas ang gasto, 99% successful ang marriage. Ano ba? Naway nga nang ako, ano? Wala kita. Or naigibutang nga, ang mga nagmas, wedding lang, adunalay 23% nga sex. Wala may nga nang porsyento, no? Wala nga nang survey. Wala kita. Atik-ate. So, ang importante, at least naibta na kagtunok, lami na kayo mong tulog ron. May nagantulog, Tita B. So, hansak na tanan eh. Hansak na tanan. Wala na yung problema. Pwede na niya mag-anak, Tita B. Hansak na tanan. At least nalipay po din imong misis, nalipay na. Kaya at least wala na siya tago-tago. Uy, naputol may gana. Ay, very good. Nanapod tayo sa ka problema mga igala. Nga na ay return call. Nga at least naman lang happy ang ending may gala. Nga mo ginatong nalipay ta mga gala nga ang akong advice ay iyang gituman o in fairness, gwapo naman po ang resulta. Very good. Nalipay ko ani. Very good. Pero naibtan sa kong tunok. Nakalimot sa kong dagang ko'y bayronon karon. Salamat kayo. Again, para sa kuha, di mo siya angay mahadlok may gala kay di man siya angay mahadlok may gala kay tinud-anay man iyang tumong. Sa ako panggingon, ang mga ginikanan ma-feel gina nila nga ang lalaki tinud-anay. Kay, you know, di ba? 0995335293. Hello. Hello, Tita B.
Tita B, ako tong nanawag last time about atong naila sa tiyoy. Nakita... Ay! Katuning kuan! Naglinya ka, nagpalit ka gubi pandesal, tapos na istorya ni mong babae, tapos wa ni mo nakuha iyang pangalan. Tapos, gitry, ang imo lang naibawaan kay nasa dapit sa bulwa. Nagtrabaho sa katong, sa to? Burag, banana plantation. Sige lang kag-atang dito kung naba siya, pero wag mo nakita, nanawagan ta. Wag ya punta kabalo kung unsag yun. So ang pangutana karon, niingon ra ba kung ako magkita mo? Lagi. Manglibre ko ninyo. Nakita na ako siya tita, pero agay. Na-adlock dool. Ay! Ang ako lang tita, ditong February 29 ba? Dito ko sa Carmen, nga tayang giignan lagi. So imo na pong giatangan dito siyang gitrabahoan? Giatangan ako. Nag-atang ko rito, ting paniud to bito, alas 11. Ayay! Hingawa sa mga trabante ba? Di, ako i-confirm kung nagid siya dito. Di, tinood yun nga na siya dito. Ayay! Okay. Siya yun, sure yun ka. Ikatulungan nga time nga sige kwadto rito, di na siya sakita. So kato nga, sure yun ka nga siya yun to. Basik pariyarag na wong. Siya kay yung nga, mudool na unta ko. Yan mga kuwan lang, on meter lang siguro, mudool ko. Ikulbaan. Ayay! Kaya marami tayo, libo ko kung sa kong ingon, mga, uy, anak, wasa sa kita si mo? Ha? Wasa kita si mo? Wala siya kita na ako. Ayay! Pero na, itong isa niya kakaubo, nakabantay nga, sige kong tanaw sa ilaha. Pero nitago yung napaloyo ko sa poste. Na, basi abin yung snatcher. Nasulod siya, tanaw-tanaw sa mo, na-just. Na-adlock ko ako. So sayang gyapon nakakita. So na-confirm na to nga nasa dito. Unsang opisina to? Banana plantation. Banana plantation. So nasa dito. Ang problema lang, wag gyapon nimo nakuha ang pangalan, ang number o kuan. Naminaw gani ko silang topic kay basi matawag yung pangalan ba. Wala pa mo yung pangalan. Kinsa mo ginanga banana. Kita mi sunod matawag na yung pangalan, di ko maingog uy ba. Mo ni itong problema ron kung kinsa gina siya. Ayaw paglangay-langay nga ba na basi mahalin na Ginoo na sa lain, malay mo basi dalaga pala na sa karon. Lagi po ako po gadlo kanog nay uyab or minyo ba? Mo galing para mas may na makabalo ka, para makabalo na ka kung di no mapaasa ba ka or unsa ba. Ay unsa ang wato dira nga mga effort nga dapat nung magka-close na siya. Confirm naman, at least nabawasan nimo na confirm naman nga na siya. Balik na po dito. Tapos in kaso magaling ko no picture ra good. Para at least makita na to kung siyang kuan ana. Tayo kaulaw. Balik dito, waman tayo la-enjoy kung dili dito ka or pag-research sa unsay pangalan sa company, tayo search na to sa Facebook. Basin di nakatag siya o basin na sila Christmas party, then makita na to siya dito. Kwa exactly ang pangalan sa kuan kumpanya? Kuan man to, kitabi banana plantation yes. Dagan mo brand good, sabi na nga banana plantation imong gingon. Brand banana. Pala ba naman ay Del Monte, na Idoli, ano man na? Banana plantation in CDO. Dapit sa Carmen dapit? Carmen. I-search na nato ni Derby. Banana nagiday banana plantation rapod. Sa Carmen la dapit. Sa mga naminaw na o karon kasi nakaila o basi na nagtrabaho di aron sa pangalan na nabi. Maluoy ta ni lakihan ni. Dila nakadisoy ko. Na naman ta sa kundol kita pero ni abot sa una ba nga kulbaan sa isa manukad ako kay murag. Balik dito otro.
Tapos in kaso di kayo po kadool, at least mapicturean nimo. Oo. At least makita na to kung sa yun ang mo lagi ni ba. Lagi. Ito karon di pa kaya pa matanggal si mong na siya gyud mo gyud to. Dili kita tayo nag-march na lang yun. Wagid na wala. Anong natalo man ka? Dili ka confident sa imong naong, sa imong self? Di man. Confident ako, pero nang nawa, naglisod lang ako sa kong iingon ba nga, unta nga, asa ko. Remember me? Lisod sa kayo, no? Tama. Basin bitang maulawan ko, kasi siya wala, nalimot. Lagi may siya, kisa mga huyo, patay na, wawang ka niron. Sige, try nato i-search nato na kung saan na siya nga klase nga banana plantation na Des Carmen, ha? Para makita nimo. Loyo na sa COC. Likod sa COC. Sige. Karga. Salamat, ha? Sige, tita. Balik dito, one time lang. Last na, ato dito, udto gyapon. Atangi, picture, kung di ka kawang palatis, makita nimo sa naong. Lagi, tita. Okay? Sige, tita. I-PM din ko. Para di kailain, ako yung mag-search kung kinsa ning bayhana. Okay, bye. Grabe gini ba? Gamit na akong MOR ba para lang yun kinsagi ka na. Sino kaya ang naturang babae na nakita niya sa tiyoy? Unsahon na lang yun. At ang lang nato ang ilang pagkita, kung magkita magid siya, basta kayang babae na diha nagtrabaho sa banana plantation. Nalikod daw sa may COC. Palihog, i-text mi diri kung unsay pangalan sa kumpanya nga gitrabahuan sa maong babae para magkita na sila. Ug tawago nato ni silang duha. Nga ube pandisa love story. Diri lang sa Toko. Alas 2:07 sa atong oras. Nagbabalik po ang inyong ayan, Tita B, in the place to be. Guwapa ko diri, ligwata ko B. So far, mga follow-up callers ang atong kakadawatan, mga igala. 0995-335-2093. Kung asa man mo karon na minaw, mayong hapon ninyo di mga igala. Kung nag-Facebook man mo, ayaw kalimti pag-like or follow sa akong fanpage Bitok-Bitok University. O sa Cagayan, o sa MOR Cagayan de Oro. Kung na mo Instagram, paki-follow ko, Bernie Bitok tapos 2. Salamat. Hello! Hello. Mayong hapon ni mo diya, boss. May hapon. Ako saning basahon sana ako ni imong gitext, ha. Tita B, unsaon man ni nako nga akong uyab pirmi na lang mi magbonjol. Uy. Lahi po niyang term niya may galaw. Sige dampa. Mobay pasabot ani? Oh, ngana ba? Pila edad nimo? Nang YouTube pa. Anong nagreklamo man ka nga mo man itong gipangita? Kapoy mo. Wow. O ihatag sa mo diri kay ikaw. Labog ka na mong kapangitaon. Anong naimo man ang problema nimo? Alang, sila mo. Basta maburos to. Wow. So ikaw paluga ang reklamo. Ikaw ang lalaking dako. Ikaw pa yung nagreklamo. Walay magtagbo kung walay maghubo. Di kung maghubo sa di ayaw hubo. Uy, di ba na? Ikaw sad ba? Ikaw bitaw kay katsatsaran sa kunimo, labog mo na ikapangitaon sa mong mga guard diri. Ikaw gabalibad pa ka. Grasya man na. Grasya. Di ayaw dala sa mami nga na lugar kung tinuod yun na imong tumong og tingo nga di yung gusto. Di ba? So kung dili ka, di ayaw hubua. Kung maghubo sa di ayaw paghubog imo. Ano? Di ba? Okay, bye. Mura di ko mo to ato 18 anyos. Mo pa'y kinaham na niya yung ano.
Tita B, 36 na ko. Nana ko'y kalipin. Karong gusto niya anak. Pero ako, dili unsay mayong buhaton. Ula ka. Sige, tawag daw lang ga. Si 269. Sige, pasabot ni mo ni 36 naman ka. Mga saktong edad. Gusto niya anak. Pero ako, dili unsa. Hindi makagusto anak. Lisudan ng pamilya nga way anak ko eh. Kabuguban diyan ng diis na may gala, nga paknit na para lang yun makabuog bata. Ikaw mo'y di? 269. Sige, tawag daw lang ka. Para pasabta daw lang ka. Anong dili ka gusto nga na anak ka? 0995-335-2093. Music. Yun, no? Guba-guba na po niya akong isa kakwanda. Tita, biyon siya angay na kong buhaton na ako'y kalipin diri. Iyang ex-live-in, saan ako? Ha? Angay buhaton na akong live-in na adiri. Iya ex-live-in. Ha? Libo. Hello? Hello. Pakihinay sa palihog sa imong radyo lang ga. Okay, wait. Hinay ka ng palunga sa cellphone rapaminaw. Kana. Very good. Sa iyong mga mata. Agay, kipatay man po pati ang cellphone. Ay mawala. Ang sabot na to ang kuan lang. Sa maniyo eh. At ngayon, nandyan ka na. Anara na ikalipin niya. Hello! Hi, Tita B. 36 na ka? Pila na mo katuig nag-live-in? Mga 1 year pa kapin, Tita B. Unsa man ni siya ka ng single gini siya o married? Single yun na siya, Tita B. Pero ako ikaw? Ako man ang kuan, anal. Pero anal? Oo. O di, technically, single na po day ka. Oo, anak yun. So, siyempre, ang pamilya, ang amahan, gusto po taon makaanak lang ka. Mo lagi, then ako manggong yun na abang murag ka ng idara na mangguguin. Yung murag kapuyan ako ba? Kibali, burag balik to zero na sab. Oo, murag inanag yun. Diba, balik na po tatong magmatamata tagkadlaon, mag-ilis o diaper. Pero kabalo Oo, manggong. inana, then sakit sad kay mga anak manggod, oy. Kano sa pila na edad si mong anak di ay itong primero? Kuan 15 o 8. So medyo dagko na. Nakalimot na ka sa sakit? Oh, then siya manggod kay kanang politician man siya. Ano siya sa kanang kuan siya ba kanang politics niya. Gusto niya og anak lagi kay kanang samo dang pag-ipon dili daw may matawag nga pamilya. Napod say point. Oh, inana ba. Siyempre mo man kalipay sa mga papa nga may nalang pod na po si kuan, liwat nimo. Namoy kuan po. Lagi. Pero ikaw mo gini mong gialala nimo nga basig ka balik unog ang maselan na pon maburos kay 36 na. Oh, yung anak gyud Tita B then ingon man siya nga kanang sayad ako nung situation sa among sitwasyon kanang kuan daw dili daw mi matawag lagi nga pamilya. Pero bi kung so pag ingon nimo kabalo siya nga rason nga mo nang dili ka gusto nga back to zero ana imo siyang gingnan. Oo, kabalo siya anak pero murag dili siya mo accept ba kay siya nga sabagay kinsa man daw iyang beneficiary ano dito sa iyang mga kuan sa iyang mga sa iyang pagtrabaho sa ko no ang iyang kahago daw ana ba den bura ra daw mig nagdula-dula kabalo ka in fairness nabi siya point pod lang gano. Di lang ko kabalo kung sa kadako ang point niya. Pero but seriously, siyempre, ang mga kanima sa kong lalaki, igo lang mo ni Mukiyo, God. Igo lang Mukiyo, magpalami, tapaguman, kamo na rin magdalala. Kausabot-sag ko sa imong sa imong pasabot. Kay tinuod yun, ingana nga edad, medyo masela na ang pagboros, tapos, siyempre di yun lalim, ang mobalik uno, kanang bantay gamay bata, mabilar, di mo na pala itong bata-bata pata nga kaya pa nato na. Tapos mangihi, mag-ili, makasabot mi ana, but you know, at the end of the day, kung dilig yung kaganahan,
imo man ang kaugalingong life, imo man ang right po nga mo baliban, then ang ending ang naragini para sa imo, pero medyo delikado lang kay siyempre. Baka mahimong si tawagan ni, mahimo na no ng rason sa imong live-in or imong uyab na, magitan lang ko babae nga mas bata-bata o nga willing mo budawat ani akong similya. Kaya siyempre, wish po ba na sa kaamahan nga may dala na sa ikon sa imo, ha? Mo, lagi kay kanang naman po siya anak sa iyang mga past lugar. Pero kanang sa amo daw karon ba lagi siya nga gusto lagi daw siya mag-anak lagi daw ni. Kabalo kay imo man ang lawas, imo po ng life. So actually, pwede gyud ka makaingon nga dili ko gusto. So siyempre, di po lalim lang nga sige lang tagtanom ani, wa day mo bunga. Kapoy sigdaro, sakit sa hawa. Tangando sa sige lang tugdaro ani, wa gitay na ani. Diba? Tapos idaran na punta. Lain na ginang pangunahuna manggod pag medyo idaran na ta, kay magunahon na ta, kinsay, what if kani akong kahago, kinsay mo saluan ni. Kani akong mga achievement, kinsay mo, ana ba? Tapos, ganan man sagot ta, stress reliever ba ng mga bata. Tapos ay mo itong ganahan na, may na lang, ana ba, at natay diversion. Ang ako lang kadlukan ani, ba, sino niyag mahimo niya niyang imong palusot ba nga? Wala ba mo nagsabot magpakasal, otro? Wala sa plano? Nagsistorya naman mi about anak pero murang dili pa sa karon oy. Kaya ba si unyag mas mauna pa niya, diri na lang ko sa mas bata-bata, lamion pa. Tapos maalagaan pa, tapos at least maminyuan man po na ako, kay ulita mo po siya. Wapo ka magunaw na mahadlok ka na nga sitwasyon. Ay, nagunaw naman ko anak, Tita B, pero ang ako manggod kay, kung unsa gyud ang mahitabo, kung kami mangyud, inana gani. Magpabilin gigihapon siya. Inana pa. Kung love niya ako, magstay siya. Kung saan ganana ko, confident sa kalangga ba? At least yung tama po mo prinsipyo, kung love you ko niya, then willing ko na iyak. Siyempre, baka nagpadudo na. Pero karon man ka, okay raman po ka siya. Bara dala lang, bara magmay-mahay gamay. Okay naman gapon siya kay kanang. Pero sige lang padungog nga gusto lagi mo. Inana na padungog pero ang ako manggod sang kwan kay labi na karon kanang akong gitagaan og trabaho lugar. Then kanang ko saya nga ako pong yun na nga basig dili na pud siguro ni siya willing magkwan kay iya naman kong gitagaan og trabaho so basin mawala na pud sayang una-una pa. Ina na siya nga ay lang na nga it all you can lang sa gyud yun. Pero sa'yo, magkasumo sa ng perminti buffet biya po. Itolyo kan. Siguro mga manya lang yan na. Pero, well, again, imo man ang lawas, ikaw may nakaila sa imong self, then tama po ka na po kay points. So, well, ino lang gini mo siyang mugin akong rason. Sige na lang. Itolyo kan lang diha. Basta kay, lang yun po hindi sa mga yung ana. Hindi lang sa ako, ana. Kung love ko ni mo, madaan na ba? Travel na lang mo. Travel, locally, sa kuan, sa world, paraan na lang ba? Kulang sa banding raman na. Lagi ba? Pila edad po niya? Medyo na lagi siya edad, Tita B, 49. 49? Di na siya kaabot sa dibo ata. 49? Kumbati ka na mga 49 years old, kumbati pa. Ay, kumbati pa kay Tita B. Di ay? Ano mga 49 years old sa usa ka semana, kapila na magdampa-dampa. Ha? Uy, grabe ko makatawa ni siya. Pero kasagara average sa usa ka semana. Say, wala. Ay! Muna niya itong giingon lagi. Basi kaya mo tindog ko muubo. Paitan eh. So man pero wala na ni dili pa ni ga-support o mga tambal. Wala pa noon. Ay wala man po Tita. Aktibo pa. Active pa man. Mao ba? Kana na lang inan siya nga itulyokan. At least ang langga again ikaw gyapon magbuot. Imo man ang lawas ikaw may nakabalo sa imong kaugalingon. Except kung maka-hire sa iko, may tanang iko na ka maburos then imo lang iluwa then lain magbantay. Pogi ra pod. Wati kumayon siya sa imo nga ikabala ka mag-hire ko og nurse. Nga pag humanimog anak, siya ragi magbantay whole, Pwede ra. Okay ra sa imo na.
Pero niingon man siya nga kanang kumaitabo daw na mag-hire daw siya og kanang yaya lagi kay na trabaho man Kanang yaya nga Brazilian model. Kanang nga nakalami. Para ipalag din kani dito sa Hong Kong mga 5 ka bulan. Sila lay bilin sa kan. Pero pwede man na di oh. Kung maka-hire sa yaya, kung imong problema magbantay lang, kung nandit sa yaya, o di larga. Di ba? lagi. Pwede ra. Kung minsan nga na mo, pero ako sa mo, unaan na sa ninyong kasal. Dapat legally married mo. Mao lagi. Mao mo po diyang ingon. Kana sa legally married. Di na ingon na bonggag yung kayo. Basta nga to na legally married mo, kinaanal naman ka. You guys love each other man ka. Then, siyempre, is makita po siya nasa ikuan sa imo, ha? Muhar man ka sa tigbantay. Di okay ra po. In fairness ba sa bata, stress reliever ba na? So, inyong mga anak karon wala sa inyo, ha? Nasa imo, ha? Nasa ko, Ate Tati. Okay. Okay ra sa ilang, nakakay kuhan. Na maburos pa ka. Kaning mangulang, ingon siya nga, dili na daw siya gusto nga magkaanak ko. Okay, gusto daw niya nga sila kaging duha at yung manghod pa. Wow. Well, sa bagay, mausam naman pag makakita na. Naman po yung anak, padili-dili, pero pag naana, Lagi. ambot na magic anang mga babies. Nga sometimes, ang mga gaaway nga mga in-laws, ang mga gabungol na mga anak, pag naana ang baby, burag siya gidin ang makabayin sa tanan. Di lang ako na masabtan, pero nay something magic anang mga bata. If willing siya nga mo hire o mo bante, di na lang. Maka-afford mo ka sa giyaya. Oo, maka-afford mo nun siya, Tita B. Yan na lang. Bigyan mo na lang. Para at least kaya pa man ka, ha? Tangatano ni mong OB, kung pwede pa ba ka, yeko ra ba nga maburos ka, ana. Kaya siyempre, ato, kaya pong unaw ng imong kondisyon, di ba? Mo lagi kay running 40 na baya po. Mo galing. Kana bang mga running 40, malamian pa bagyapon, ha? Napabagyapoy ko lang ka or for the sake na lang kuan. May asim ka. May asim pag ide may gala. Napagyapoy sensation, malamian pagyapon. Ay, nakapag-YouTube. Sasabi na ako. Nakapagani daw ng mga 60. Ay, salamat na hinawala. Bosa nang importante diha. At least naapa man na gihapon. Sige na, labong na yung banda gusto magbuo. Di yun. Ina lang siya nga mag-hire og ang tigbantay, ha? Kay mo na di na ako makarry ka ng may anak. Okay? Kung ikasa okay, magaling. Pero, again, I think para sa ko, unahasan ng inyong pagminyo. Before ng, Okay, Tita B. Bye. Bye, salamat. Nabong na uban data may gala, nagkamang-kamang na tama paron sa makabuo lang yun may gala. Amo lang, tingali ko na ka ng mga bata, no? Nag-something na kuha na magic. Kanap ito si Mami Divine, kung makamaburos na si Sarah, pananang apo, si Manny, di ba, mag-friends na sila. Kaya makita na niya ang gamay nga Sarah Geronimo. Alas 2:38. Kinipagay po ng Tita B show Anto Dallas Stress. Kawan na inyong ayaan, Tita B. Basta MOR, Chike Bay. Girl, we've... Nagbabalik po ang inyong ayaan, Tita B, na place to be. Guwapa ko trili, guwapa ko be, a place lang. Hello, Deko dia sa may Botoys Lechon Manok. Ma'am Beth, dia sa may production. Hello sa iyong tanan diha, maayong pagpaminaw. Tita B, mga yung advice, nagmulang minsan kung ba natungod nga bet siya. Nga bet? Kasado mi pero wala na siya nagsuporta. So anong Tita B, naman kasalatan sa barangay. Ay, kanang barangay. Nambot lang. Kano mo kung patawag ka sa barangay, kuan naman na ng pemiro nga settle. Pero kung dili yun, kung wala na po, di nyo na rin ang ireklamo dayon sa... Iyagin na yung legal na yun. Attorney na gidayon. Tita Bin, ako'y problema. Tulo na among anak, dili pa may kasal. Ha?
Ugunsa na ako giatiman akong mga anak, maupod akong hobby, pero gibulag gyapon mi. Tawag lang ka, tawag. Pa-advise ko ba na ako'y kalibin karon tapos boros ko? Huh? Sa lain na nakaboros? Tita B, good PM, seminar para kasal sa pueblo. Kay luoy kayo ng mga nagtipon nga wala pa nakasal. Salamat. Sa'yo pasabot. Mas wedding o saman? Tita, good PM, unsa man niya akong partner, sige man og reklamo niya, wala ko'y gibuhat na daotan. Base nang itagbikil. Sige, tawag na be, last caller tabi, kaya pinala stress. Sige na, ha? Background music, pasok. There was nothing to say. Ano na may galatong atong sexy dancer for tonight? Case full of regrets. Ayang pangalan si Pamela. In the rain, looking for some place to ease the pain. Ayan, nanisayo na si Pamela, mga igala. Ayan, ha? Like an answered prayer. Tita, good PM. Unsa man niya akong partner, sige man og reklamo. Sa ko gibon nga dahotan. Hello? Dati na, may hapon. Uy, lucky mo rin eh. Pila na mo, sa man kasado, live-in? Dili ka man po dita ka na uyab pa. Ay, pwede pa. Pila na mo katuig mag-uyab? Mag-upat may karon tita. O sa? Mag-upat may katuig karon. Mag-upat. Tapos, ani mo na tita, kanang sige dito reklamo nga medyo wapagigibot dautan pero naunaan nagdautan. Naba kay history sa una nga nagbuhat kag dautan? Wala po tita. Sukad-sukad, wa pa ka nakabuhat og sala niya? Wala po tita. Tagay da kog sample nga iyang gisulti ta dili day tinuod. Parehan na kabalongan na lang na klasika nagtudlo pero manamit ang matingala lang ka kay kada manawag or pag-update lang kailangan siya nga kanang iya kang kanang pag uli ni mo or manawag mo na siya yarang dili rason nga kumusta man ang mo buhay. Tinuod dili? Wala man po tita pero pagtawag po siya wala ko tawagan ta ka nalangin na saga kumusta mo sa imong babae? Unsa may reaction nimo? Masuko po dayon ka? Masuko ko dito tita balik-balik na lang kada tawag. Ako bitaw, ako nasa imong side, tapos di magigka tinuod. Dili man yun. Pagtawagan ko, inong ko nga, kumusta mong bayad namin ko? Nami siya babae din, nag-uban mayroon bagong ligo. Pasakyan ako. Muna akong buhaton, kung dili ko tinuod, muna akong buhaton. Nga patay, lain na gunoon. Ay, sus. Kana kung wala ka history wala mga ka-history sukad-sukad, ang usahay manggon, nasakpan ta sa una, mo nang karon wa nay saling, mo nang maging anak na siya. To be honest, wala man gyud ka kay nakasala sa ukad. Wala magid ka. Kung wala gyud den hinlo ka, simple gamin ko sa iya. Ay say balik-balik ko inaanay ko ba no dre? Or mo yung kagaduhan nga mukatawa ra ka ay da, padulong na ko niya. Ana na putla na, ayaw na paminawa ang yaw-yaw. Di man na paminawan kita, pero ang kana manggo sampol lugar nagyaw-yaw siya, grabe ka suko, pero ako mahilom ko. Raway sa amok na hait magkuko. So sa lakto na mga istorya di nakamalipayon nga uyab. Nakauyab kang maldita. Di malipayon man tita. Kajala. Malipayon day gihapon. Malipayon man gihapon. Di wana tay istoryahan. Oo, pero saan ka na siya pagpasabot sa iyang. Di laga lang abader. Continuod yun nga wa kay sala. Check. Wa gyud kay sala sukad. Check. Wala. Ang iyang mga sumangil dili gyud tinuod. Check.
Oh. Pero di sa mo to, kusiyon yapon ka, check? Oh, check. Bulagi. Bulagi? Ngano? Pangit ba kag naong? Ilang po. Oo. Ayaw sayang ang imong kabuutan, imong kaloyal sa kababae nga way salig. Kana lagi again kung akong balikon. Number 1, wa kay sala. Check. Kanang iyang mga sulti, di ba na tinuod? Check. Kung bisag despite imong gibuhat tanan, di gyapon sa mo to, check. O di, walay rason nga nung naakan ang relasyon. Lagi tita. From saon tamang guni sa ini, yung kay kung bitaw kag away lagi mo din pag ano magdesisyon sa pila ka adlaw niya. Nagitong pangitaon gitong na siya pero pag mag-storya balik mo okay man pero pagka kadugayan. Usahay na yung mga istorya nga ka ng usahay ka ng burag. Dakpon-dakpon lang ka ba? Sa musakay lang ka ba? Muna ikaw, inunin ka, ka ba ni mong babae? Nadiri, bang ligo? Joke ka na ni mo, or makatawa ka, pag-ilom dahi. Ano na ni mo ba? Kaya kabalo makadili tinuod good? Oo. Pero kung in kaso wala gihapon, minito si wasay salig, walay nada ang relasyon pag way salig ang imong partner. Ayun na, ano magantos pa man kanya? Di bitaw mo minyo, di mapun mo lipin. Pakitag babae nga willing o ready nga mudawat kanimo. Kay usahay pag wala na kay gibuhat nga daotan, tapos silosa gyapon siya, pasabot ana iyang binuhatan na. Dili na ikaw. Naingana kanang usahay matingala ka, gibuhat na ni montanan, tapos siya advance siya mag-isip, pasabot ana siya mo'y na ay problema. Meaning to say binuhatan niya. Sige, malagi na gingon lagi pag trabaho lang ganyan, hago pa kayo. Exactly. Mubitaw ng uyab ta kay para may ma-inspired ta, tama? Diba? Para may mo ta malipayon. Nanoon sa naman nun, nga imong uyab mismo, di nanon siya malipayon. So, pasabot ang dili. So, duara na. It's either, way nada na siya nga uyab, kay murag, nagpadulong ka sa, way klaro, kay strikta, or, number 2, basig binuhatan niya mo ng advance siya magunahon na. Ayaw saya nga imong kuan panahon. Pangita inunin mo siya magstorya mo, inunin mo siya karon. Kabalo ka bisag wa koy gibuhat, gabuhatan nimo istorya. Meaning to say wa kay salig sa kuha. Way nada tong relasyon, kung perminti na lang kay nga ana wa kay salig sa kuha. May pa undangon na lang nato ni. Kay kapoy na kuha ning style nga relasyon nga perminti na lang gyud nga wa kay salig. Oo, giprangkahan naman ako na siya na. Prangkahan na siya niya. Malagi to. Ngayon to siya nga. Sige, undangon na to. Pero pagkataon na po, pagkauma, anong umaga nagpakita sila kadlaw? Nga. Insa sa kibali ikaw man ingon sa iyahana, igingnan nimo siya. Di, siya nag-ingon sa kuwati ka nga. Sampol lugar, away may karon. Pag man na mag-away karon, pagka ugma mo, dili ko mo ito nga, pila kadlaw. Pero, tapos? Kung ano siya, pagkita lang ko nga. Reklamo na pa siya, anong karong pagpakita kung napakipaki sa kuha. Ano nagpakita man sa ka nga nagpagbulag naman ka ta. Ikaw pwede po kagwanta lagi mo ning problema po lagi ba? Agila Energy. Ba? Dili pwede. Ayaw. Pag dapat muna siya nga magsalig sa perminti kay kabalo man siya nga pag umanin mo kuan kuan ra pud gyapon ka mo bigay ka. Dili pwede. Pag mo yung kag-ayaw na. Munang magsalig siya kay mo kan man kapungi mong kagalingon. Dili pwede nga. Kabalo man siya nga magsuko-suko ka mo balik ra gyapon ni. Kay kita sa magut nagkapituhan na magurong trabaho kay. So in lababo kay kanya mo na problema. In lababo kayo ka ang ending mo nang confidence siya kay kabalo man siya nga eventually mo bigay ra gyapon ka. Kung gusto gini mo kang nga masulbad ni agwanta ha. Napay mas maayong babae dia para nimo. Kung ingana ka nga klase nga tao nga may kamumahal, loyal ka, tapos anaon di kasi mong partner, dili siya para sa imo. Sige tita, mag-follow up lang ko tita. Okay. Okay. Bye. Thank you tita. Alas 3:04, kato nga igala, akong gibalik-balik perminti kung wala. Kasi siyempre, nahumpin sa mga laki, di po lagi magsaba, magilom-ilom rapod. So muna akong giingon, number 1, kung wala kay sala, kayo sa'yo mo, kung nakasala na ka mo, nang balik-balik ko na. Kaya wala na, nag-guilty na, di ba? Pero ikadua,
Kung dili pod gyud tinuod, for example, kamo mga lalaki bisag wa mo gibuhat, ginon din mo nga asam pa ng babae nimo di gianak ka usay gadakpon ra man kana. Pero kung wala gyud kay gibuhat, pila ray pag-ingon nga ida, pagilom di ay. Nanani mo, ali diri, anaw nimo ba? Sikaw ba nimo babae, ali diri. Bayri ko kuan anaw nimo ba pag kuan kayo dili manggod. Pero kung gibuhat nimo ang tanan para di lang peaceful lang gyud ana tanan. And still, moge po yung gabuhaton, magsige po sa selos, o kung anawa na inada na. It's either binuhatan na niya. 3:05 na, musunod na si Boy Negro. Bye!